Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aarangkada na ang programang hatid ay kalaman sa makabagong paraan, teknolohiya at makinaryang pansaka. Sige na, tara na, tayo'y magtanim ng tagumpay. Halina't makinig sa ating talakayan dito lamang sa Radyo Eskwela, Angat Ani sa Tamang Makinarya. Inaanyayahan po namin ang lahat ng 2020 Farmers Cooperative Association o FCAs. Maging kaeskwela na po kayo dahil bukas na ang enrollment para sa inyo. Pumunta lamang po kayo sa ating FB page na Radyo Eskwela PH. I-click po ninyo yung Google Form link na makikita sa kaliwa ng ating FB page para po magsimulang mag-enroll. I-click po ang Mindanao kung kayo ay taga Mindanao. Diyan po sa ating Google Form ay kailangang ilagay ang mga hinihingi at importanteng impormasyon. Ilagay ang inyong email address, ang buong pangalan, edad, at markahan kung ano ang inyong kasarian. Ilagay din po ang inyong cellphone number. Piliin kung anong rehiyon kayo kabilang. Piliin po ninyo kung saan ang inyong lalawigan. Hanapin ang inyong munisipyo o bayan. Hanapin rin kung anong FCA kakabilang. I-click ang next. Makikita at maaari na po ninyong sagutan ang ating pre-test. Matapos po ang pagsagot, naka-enroll na po kayo sa Radyo Eskwela. Sama-sama po tayong makinig, manood at matuto ng mga aralin ng Season 2, Radyo Eskwela, Angat Ani sa Tamang Makinarya. Tuwing Merkules at Sabado, simula na po ngayong Pebrero, alas 5:30 ng umaga. Para po sa karagdagang impormasyon o kaya'y assistance, maaari po kaming i-text o tawagan sa numerong 0917 163-7629. O kaya naman ay magpadala po kayo ng mensahe sa aming Facebook page na Radyo Eskwela PH. Tandaan, basta RCEP Machinery, libre! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Hello. Okay. Eniyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, pagsugod na to no, natingala ta. Nausub no. Na nausub diri sa atong kuan sa announcer's booth. Okay, natingala ko abi nako wa din musulod ang atong microphone no. Okay, niya na di ay. So sa di pa ta moadto sa unahan, sa gihapon atong pa si unang batimbayan no sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaubang no, tibok staff gyud dinhi sa RMN Dipolog no, ng mga radyoman, kasama mga radyoman. Mao gyapon sa technical side, makauban gyapon nato dinhi si kasamang radyoman Danny Luod ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba, si kasamang radyoman Alma. Okay, ato ding nakita nga niya na pod no ang iyang programa karon pa mga alas 8 pero sayo kayong naabot. Okay, niya na dinhi sa istasyon. Okay. Atong paghiyok ba usab kaniya no ni kasamang Alma. Sa atong amahan sa Diocese no of Dipolog, Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, Okay, sa mapananglit sa ato yung Bible director, no? Si Reverend Father Ramil Curong, Reverend Father Ruin Salvo, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. og sa tanan, no, nga dili na nako mahisgutan pang mga pangalan, no, daghan kayo, no, diri sa maong diocese, no. Bisa na, no, wala may sakop dinhi sa maong diocese sa atong pagyukbo kininyo. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanato nga tanan. Okay, now ang atong pagahisgutan karon kining mahitungod sa pag-interpret, no, pagsabot aning mga nahisulat sa Biblia. Kung nganong nagkabahin-bahin kita karon, no, nagkabahin-bahin kita nga mga Kristiyanos, nagtuo ko nga tungod kay wala masunod ang paagi o kanang pwede nato ni siya tawgon og wala masunod ang protocol nga gitudlo sa Biblia. Tingali mo ingon mo, pagkadaghan namong gatuon og Biblia Veritas niya, moingon ka nga wala namo na masunod? Okay. Dili po ko moingon ana. Daghang gasunod sa Biblia, daghang kong gabasa. In fact, mas ang nakita nako aning daghang kaayong mobasa sa Biblia sa akong naobserbahan, sa ako lang po ning observation, mga dili man gani Katoliko. Mauna nga mas daghang bright sa Biblia nga dili Katoliko kaysa mga Katoliko. Kay daghang kaayong Katoliko, pero makaingon ko gamay ra gyud ang mobasa nga Katoliko sa Biblia tungod kay daghan mang di kay balo mo mo mutubag, no, mo mupatin-aw, muhatag og explanation. Daghang mga Katoliko dili kay balo mo explain, mutubag sa ilang pagtuong Katoliko kung dunay mangutana. So mo nang makaingon ko mas daghang mga dili Katoliko ang mantigo sa Biblia. Pero diha ang pangutana, ang pagsabot ba sa maong Biblia nahusto ba? Nahusto ba? Siguro moingon mo nga tuwa na po ni Veritas o iyan na pong ipatuo nga siya may correct niya, kami na sayop. Okay. Mura po ko ang nag-arugante, di ba? Okay, now, dili na lang. Dili na lang ta maghunaan na, no? Ato na lang timbang-timbangon ba ang akong giistorya dere, timbang-timbangan ninyo kung nagtudlo ba ko og inarogante o nasayop ba ko ani. Kung nasayop ko ani, di entitled pod mo ana. Okay. Makaingon ko nga mahimong ga sunod ta sa Biblia, pero wa ta kahibalo tingali, wa ta kahibalo tingali nga nasayop na ta. No, kanang gitawag og honest mistake. Mahimong ako may maigo ana, no? Mahimo pong kamo. So pag-determine kung kinsay nasayop nato, now timbang-timbangon lang nato. Karon, no, atong tukiuning mga pipila ka gipadayag diri sa Biblia ngano mo ingon ko nga wala ni masunod nato. Ako na lang iapil akong kaugalingon, no? Parang dili ra pud mo makaingon nga arugante po ni Veritas. Yang ipatuo nga siya may na-correct niya, kami na sayop. Iyon ani lang, no? Pamalandungan nato ni kining mga tudling sa Biblia nga akong iskutan karon. Okay, paninghaon nato ni nga dako tag-agi bisan mubo ra ni atong panahon, no? Anyway, kung di nato ni matiwas sa sunod Domingo, ato ning tiwason. Okay. Ang Biblia manggod dunay protocol. Dunay protocol. Kana gitawag nato ni siya protocol sa panaghiusa. Now kung mo tingali mo ingon mo nga asa man na mabasa Veritas kanang pulong protocol diya sa Biblia na wala. Wa po kung maingon nga mabasa ng protocol sulod sa Biblia. Pero ang buot ipasabot ana ana as Biblia kanang kana bang paagi. Oh, unsaon ta pag-usa. No? Paagi unsaon ta pag-usa. Nga buot ipasabot ang atong Dios, ang atong Ginoo nagtudlo o nagpadayag unsaon ta pag-usa. Unsaon ta pag-usa. Now, giunsa man sa Dios, giunsa man ni Kristo pag-usa ta. Di ba? Nagtukod siya og simbahan. Nagtukod siya og iglesia. Timan-an nato nga ang atong Ginoong Kristo, kuan siya, kanang concern kay siya. Gusto gyud siya nga mag-usa ta. Nasa man ang mabasa? Juan 17:11, Juan 17:21. Katong niingon siya, "Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa." So mao nay gusto sa Ginoo, mausa ta. Na karon, giunsa man niya ni pagtrabaho? Giunsa man niya pag-ugmad ning panaghiusa? Well, kung tanaw na to ang Mateo 16:18, katong giingnan niya si Pedro nga magtukod siya og iglesia. Niingon siya, "Pedro, sa ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia," o simbahan sa ato ng kumon nga hubad ron. No? Sa lain pong teksto, gihulagway ni nga usa ka gingharian. "Pagatukuron ko ang akong gingharian o iglesia nga bisan gani ang Hades dili makabuntog ni inis." Ato pa lig-on. Lig-on kining iglesia, ha. So ato ning mahuna-huna nga dili ni siya maguba gyud. Nagpadayon niya, nagpadayon ni sugod atong iya ning gisugdan. Future tense ang gigamit, pagatukuron, tagod, tungod kay dili man gud automatic nga matukod ayon. Oh. Napa man yung mga materialis, no, nga andamon para matukod yun. No, giuna niya ang mga materialis mo mga apostoles nga iyang gipamili. Giingnan niya si Pedro nga magtukod. Niya, to cut the story short, ang pagka kompleto gyud nga natukod ani katong adlaw sa Pentecostes, katong napadala tong Holy Spirit. Kay kung ang iglesia pundok walay Holy Spirit nga mugiya, dili na siya matawag og simbahan sa Ginoo. So mo na usa pod si reason nganong future tense, kay ipadala pa man ang Holy Spirit para mabuo gyud ang iyang pagka simbahan nga tinuod. So sa adlaw sa Pentecostes, mao to gituhoan na to ang pagkahingpit gyud pagkatukod sa iglesia. O nga napadala ang Holy Spirit nga makaingon gyud ang simbahan o iglesia gyud ni Ginoo, iglesia gyud ni sa Dios. Na karon, mga igsoon, naa dinhi, bantayan na to ah, kay naa dinhi ang protocol nga ambot og nasunod ba ni nato. Ako lang iapil akong kaugalingon, no? Para nga di mo makaingon nga arugante ni Veritas. Okay. Now, pag ingon niya ni Pedro, "Tukuron ko, pagatukuron ko ang akong iglesia," sa sumpay sa verse 19, mao ni ang key factor. Niingon siya nga, "Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong gapuson o luagan, gapuson og luagan dinhi sa yuta, gapuson og luagan usab sa langit." Ako lang gi paraphrase ha. Okay. Unsa man ang gapuson og luagan? Sa common nga hubad ron sa Biblia, ang Maayong Balita Biblia, gihubad ni siya og, "Pedro, ang imong idili diri sa yuta og itugot diri sa yuta, idili og itugot usab sa langit." Now, timan-an nato nga si Pedro iyang giingnan taliwala sa ubang mga apostol nga tuwa dito. Si Pedro mo'y iyang giingnan. Nganong gisingle out man niya si Pedro? "Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang imong itugot, itugot." Authority na, gahom na sa Dios kung atong sabton. Di ba nga mo ingon man tag gahom na sa Dios? Authority na sa Dios tungod kay ang Dios naman may makadili og makatugot kung maghisgot tag mga balaanong butang. Na? Di ba? Di ba ang Dios makahimog balaod? Ang Dios pod pwede makalugak og balaod. Oh, di ba? Oh, pwede mohimog balaod ang Dios, pwede po niya luagan na kay Dios man siya. Example ana, katong si Kristo nga existing ang interpretation sa balaod sa mga Hudiyo nga kung makalapas ka sa adlong igpapahulay, death penalty dayon ka, batuon ka hangtod mamatay. Wa man ni balaod sa mga Hudiyo. Oh, pero giluagan na ni Jesus Christ nga bisag makalapas ka sa adlong igpapahulay, dili nakapatyon, tagaan kag dakong chance. Ingon ana mo po ni akong mensahe unta ni Manny Pacquiao kung na, gitagaan paghigayon nga magdebate ming duha about death penalty. Mo ni akong i-argue niya. Tinuod nga Ang Diyos naay gahom sa pagpatay kay siya may tagyas kinabuhi. Pero pwede po niya, dili na niya ipadayon. Iyan ang luagan. Oh. Sama atong mananapaw nga babae. Sa balaod sa mga Hudiyo, patyon yun ang mananapaw. Pero anong wala man patya ni Jesus tong mananapaw? Kay iyang giluagan ang balaod. Ang Diyos pwede mo dili, pwede pud mo tugot. Di ba? Pero ngano man nga sa tanang mga apostoles, si Pedro man iyang giingnan na. Kanang iyang authority. Although gi-extend man ni, pero later on ato ra nang i-discuss kay kining gahuma gi-extend po ni dili lang ni Pedro kundi sa ubang pong mga apostoles katong sa Mateo 18:18. Denoting nga buot pasabot kung si Pedro mo'y mangulo, naa pod siya ubang mga kauban. Mura na din siya college, na hugpong na din siya. Gani ato ning gitawag og magisterium, no? Kaya ang unang magisterium, Pedro man and other apostles. Mao ni sila mga authorities sa atong Christian faith. Unya, kung mabakante ng ilang katungdanan, dunay mopuli. Kay sa Buhat 1:20, ang katungdanan kuno mabakante, doon na may mupuli. Pero as ng presidente, kung mabakante iyang katungdanan, dunay mopuli. Dunay succession. Di ba? Oh. So mao na, sa tanang mga apostoles, si Pedro mo iyang gisaaran anang iyang authority sa pagdili og pagtugot. Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot, itugot. Nakaron kanus man ni gi gi tsani gi kanang gipabuhat na gyud. Oh, gipabuhat, no, ni Kristo ning tahasa. Now, sa buhi pa si Kristo, wala pa ni gihimo ni Pedro ning authority ha, kay naa pa man si Kristo nga ang pangulo. Siya pa gyud mangulo diha, ang iya pa gyud mga unahon na mo'y dapat masunod. Pero nga nung giingnan man niya si Pedro ana, tungod kay hibalo man gud si Kristo nga dili siya magdugay ang iyang personal presence, di siya magdugay diri sa yuta. Kay patyon man ni siya, dayon mabanhaw, dayon musaka og asa siya gikan. So, si Kristo, nagunahon na siya na, "Oy, di man ko magdugay, so mamili kog tao nga mo represent nako." Sama sa mayor nga naay vice mayor, kay aron kung mo adto ang mayor sa ubang lugar, naay vice mayor nga mo represent sa iyang authority, sa iyang gahom. Di ba? Kabalo gali ta, si Kristo pa di kay balo. Biyaan ta niya diri, biyaan ta niya moadto siya sa langit, then biyaan ta niya nga way mangulo nga makita. Dili ingon ana si Kristo, oy, naghuna-huna na siya ana. Mo nang gi-elect, gipili na niya daan si Pedro nga maoy mo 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 mosunod sa iyang posisyon nga makita nga pangulo. Now, pag saka ni Kristo sa langit, wala mawala ang iyang pagkapangulo. Kay pangulo man gyud siya sa iglesia, pero ang nabakante kanang pagkamakita. Unya, kinahanglan doon na maging makita nga pangulo. Unya, kay mabakante naman ang makita nga pangulo, kinahanglan dunay mo represent. Now, di ta kabasa nga niingon si Kristo ana nga himuon ko ikang representative nako, Pedro. Di ta kakitag litra por litra ana. Wa pod magtudlo ang Katoliko nga nag-ingon si Kristo ana litra por litra. Pero iyang gipasabot, implied, iyang gipasabot, iyang gipahiwatig kung bagas Tagalog. Ngano man, kay kana nga authority ag iya man na. Kanang pagdili og pagtugot, iya ng gahom. Nga pwede siya mo mo, mo pa, patuman og balaod, pwede po niya dili ipatuman. Sama lagi anang patyon ng makalapas sa adlaw ipapahulay. Ang mananapaw patyon, balaod na sa mga Hudiyo, pero iyang giluagan. Di ba? Iyang giluagan, naa pod siya rason nganong iyan ang giluagan. Wa ko'y panahon pag-discuss, ana. Di ba? So, sa tanang mga apostoles, si Pedro ang gisingle out pag sulti ana. Now, kanus ama na gi turn over na gyud ni Kristo? Now, sa dihang naa pa si Kristo dire, wa pa niya gi turn over yun na. Giingnan lang niya daan si Pedro ana, pero wala pa siya moingon nga, "Oh, ikaw na mo represent, Pedro." Naa pa man siya. Pero gisaaran na siya anang authority ha. Saad na nga siya mo authorize. Now, kanus amang gyud gi turn over ni Kristo ngadto ni Pedro kanang pagkamakita? Take note ha, pagkamakita nga leader sa iglesia. Juan 21:15, 17. Bisag unsaon ako balibalig basa ana, kana man yung bersikuloha ang ebidensya. Dili mabasa na nga giingnan siya nga ikaw na representative, Pedro, pero iyang gipasabot. Nganong gipasabot ni Kristo? Tungod kay naa gihapon ang mga apostoles dito daghan. Tuwa gihapon dito, gapon naa dito. Kay taliabot naman nga mukayab si Kristo atos langit. Oh, hapit naman siya mo sa langit ato. Unya, si Pedro gihapon niyang giingnan. "Pedro, kung tinuod kang nahigugma nako, atiman na ang akong mga karnero." Nganong ang ubang mga apostoles wala niya ingnana? Si Chris, si Pedro ra gyud nga tuwa man pud unta ang ubang mga apostoles dito. Unya ang atiman nun ni Pedro tanang mga karnero ni Kristo. Sa ato pa'y pang-universal ang iyang pagka-shepherd. Kay kung moingon ta ang obispo nato diri, si Bishop Severo, siya ang iyang authority diri ra man sa atong diocese sa Dipolog. Di ba? Oh, og kato pong bishop pod sa Amerika, dito ra pod ang iyang scope sa Amerika o Alemanya. Pero kini si Pedro, tanawa ha, "Pedro, atiman na," sa laing pagkaistorya, "panguluhi ang akong katawhan." Oh, katawhan ni Kristo tanan. Oh, sa to pa universal chief ni. Ang kang Kristo ni nga pagkapangulo ang iyang gitahas ni Pedro. So klaro kayo niya ang bersikuloha nga iyang gipili si Pedro nga mo represent sa iyang pagka one chief shepherd. Kinsa may gatudloan ni ron? Katoliko. Kay ang Orthodox, mura po ng Katoliko, kay naay mga larawan, pero ila mang gisupak ng primacy of St. Peter. Kung mahimong kanang supremacy of St. Peter. Isupak mo na sa Orthodox. Kay ila mang gi-equal kuno tong mga leader nila, mga patriarchate. No. Equal ra kuno ang ilang authority. No. Kay si Kristo pinakalabaw og kanang iyang pagkamakita nga pangulo na bakante man kay sa kagod sa langit. Now, kinsa man iyang gipasabot? Ako nilang klarohon na kinsa iyang gipasabot nga mo represent sa iyang pagka one shepherd. Kay sa Juan 10:16, si Kristo may one shepherd nga gisgutan diha. Nya kinsa may iyang gitahasan anang pagka one shepherd nga mudumala sa iyang tanang katawhan? Sa to pa universal, universal pastor ni, no? Si Pedro, kay si Pedro may iyang giingnan, "Atiman na ang akong mga karnero." Timan eh, naa dito ang ubang mga apostoles. Timan na to. Pero nganong si Pedro iyang giingnan ana? Tungod kay iyang gipasabot nga si Pedro mo represent niya ingon nga pangulo diri sa yuta nga makita. Unya kanang katungdanan kung mabakante doon na may mapuli. Pulihan gali sa Iglesia ni Cristo ng posisyon sa ilang executive minister kung mabakante. Pagkamatay ni Brother Felix Manalo, ilang gipulihan sa anak nga si Iranio. Pagkamatay ni Iranio, ilang gipulihan pod sa anak nga si Eduardo. Atong presidente pod, mag-ilis-ilis man na, dunay succession. Nakaroon ang pangutana. Kay katungdanan man ng pagkatinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit. Sa dihang nabakante kay si Pedro wala na. Kinsa may nakapuli sa iyang katungdanan? Kay sama sa katungdanan ni Judas na bakante, nag-election man to, nagpili man to sila. Og si Matias mo'y napili. Nakaron, mo ni ang crucial dire. Kung magsalig mo sa Biblia, Biblia ra gyud. Mo na ako di gyud kumutuo ng Bible alone. Kay dili tanang tinuod gisulat des Biblia, pagkadaghang tinuod nga wala des Biblia. Pagkamatay lang ni Juan, wa man gisulti sa Biblia, di ba? Oh, wala daghang tinuod nga wala sa Biblia. Katong history sa Inquisition, Crusade, mabasa ba ko na sa Biblia? Puros na tinuod, pero wala na sa Biblia. Na? Oo. Karon, pagkabakante sa katungdanan ni Pedro, kay katong kang Judas gipulihan man to di, sa dihang nabakante, di ba? Ang katungdanan ni Pedro, mas importante ni kay representative of Jesus Christ guna. Yang katungdanan. Pagkabakante sa katungdanan ni Pedro, kinsay nakapuli? Now, sa tanang pundo, kinsay makahatag og listahan? Kung adto ka sa INC, ang ilang ihatag nga listahan siguro, kanang listahan sa mga executive minister, dili na pwede kay 1914 man nagsugod ng grupo ha. Okay. Mo muanha kas Katoliko, tagaan kag listahan. I-search diya sa kuan kanang Google. Search ninyo list of popes. Gikan gyud ni Pedro hangtod karon. Sumpay-sumpay gina. Gikan ni Pedro hangtod ni Pope Francis. Naa gyud na. Nya tingali mo ingon mo, nya kay na may mga Santo Papa Veritas nga dili mahayog panig-ingnan, na dili po na proof nga dili ni tinuod ning simbahana. Kay bisan tan-awon ninyo ang history sa Old Testament katong gingharian ni David, na ay mga leader pod nga dili maayo. Oh, naay mga leader. Katulang si Shebna nga prime minister ni King Hezekiah kay usas na kalingkod sa trono ni David sa iyang panahon kato si King Hezekiah. Then doon na sa tinugyanan si Yahweh nga wicked, dili dautan. Giilisan noon siya ato, gipalagpot siya, giilisan siya buutan. Oh. So pwede din na nga kanang katungdanan na ay makalingkod nga mautog kinaiya. Paras ra gunaan ang katungdanan sa mayor o gobernador. Genuine na ilang katungdanan, dili na piki. Pero posibleng doon na mga gobernador o mayor nga magpabadlong silang katungdanan. Pero dili ka makaingon nga bugos piki na ilang katungdanan. Genuine ilang katungdanan lamang sila nga galingkod mo'y questionable. So, naay mga Santo Papa, naay mga leader nga dili maayo, pero pila ra man na sila kalugas, mas mas daghang buutan nga Santo Papa kaysa mga buluyagon according to history. God allows it nga naay mga leader nga dili maayo. Ma mapolitika man, magobyerno man o sa simbahan. Pero gisaara ni Kristo nga dili maguba. Wa na ko'y panahon mo padayon pa. At tangin ninyo sunod Domingo pohon kay ako niya padayon. Kini nga protocol wala masunod mo nang nagkabahin-bahin ta. So hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Tatak RMN. Sa dinami-dami ng aking nasubukan, akala ko malinis na may